Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Nang nagsusapinda ra ba hubog. Ah. Ay akong isang pituan na mulingi we. Wa ni paturato yung lakaw. Nya way ilis, hugaw, tag-asa kay buhok. Naku, asam ka siya paingon? O basig mo dayon na ambak sa dayan sa si Silex. Unsa? Sa kung tan-o na ba no? Bakamti na kay kutok sa alam. Apason ako ba? Apason ako? Mapas ka. Hala, may mo magdaan mo nga lakaw lang. Gamita tong motor. Aron pangitaon ni mo siya. Salamat ha, Sidoy. Salamat kayo. Jesus, pasalamat pa. Sige, kuhaan na to ang motor. Tuwas tindahan. Kuyugi ko. Ay, sige, na. Ay, asa ka taon akong amigo. Padisgrasya gani ka. Huwag ko'y sakay, tinuyuan ni mo ha. Iyon na. Kanang nilingkod sa may punukas mong talisay. Si may alar ka na. Oops. Si may alar yun. Nagbitbit ang butilya taos ko lapo. Bay, alar! Bay! Bay! Hey. Bay, Tong. Ano sa matawag ko? Sa matawag ka? Yung anong niya matawag ka din eh? So, yung suroy. Oh, Suroy tang ngitag kalipay ba? lipay pa. Ngita kang turjak. Tara, nanood ka. Tara. Panga gitu niya mo. Oh, ngita mo ka kakalipay. Oh, ano ba ka? Kalipay mong pagkita. Hila ka. Tuho ng tulukoy ni mo. Buanga ning mga mata na ko ba'y butong? Ano man? Tulag galit luwa. Buslo tingali ni. Mag-sure na yun. Naunsa man taon ka eh. Bay, say tanan mo. Prangkay lang ko. Saman, angayan ako? Angayan na ba ko? Ang ganyan nga unsa ha? Angayan na ba ko nga mabuang? Ikaw magkatawan na niimtan ko ng bungot. Hurot ang bungot rin mo si Modron. Ay, tinuturi ha? Hinanggaw ng imo? Anong taong magbuguan ka? Unsa? Una mo ko bay. Pabini mo, una ko muadto kung tsuna bay. Oh, unsa man mo pagkamatay ka? Makitaan ka buong dito. Silur ka, patay ka. Matay ko. Wala. Okay no? Mas maayos sa tingali nga mamatay na bay aron makapahuway ko sa mga kasakit. Oh, bayanan. Kuano ba ako ka bay? Medyo kapoy na ko bay. Surrender na tingali ko. Porbida sa nang istorya, surrender ko taon. Tanawar ko ng uban niya. Biyaan sa sawa, tungkol kay ni Kuyo kong laing laki, pero napagkabuhi man. O kanya, ngita paglaing babae. Ha? Mori tambal. Kung babae mo yung nakaingon sa imong kasakit, no? Babae sa itambal na tanan. Nanta magsulti na bay. Kapoy ko na una sa problema no? Saan mo ulit ah? Kapoy mo ka. Isa ka uli. Suroy sa ko bay. Palayo sa ko gamay dito sa bahay ba? Ano man? Malayo ko dito ba? Ibaw ka ba? Kita ng kuspultan ba? Tulo na ako. Kita ng bintana ba? Maglantaw ko dito. Tuwag mong loan ako. Ano man? Anto ko bintana, maglantaw ko, magpangita ko lang tsuna ko dati na. Bay. Iyo ana bay. Una nga, ay kabala ka na ko, dili pagutan tumbuang. Ay kabala ka. Dili pa man ka ko ang ngayon nga mabuang sa imong tanaw. Di pala yun. Anong tao ba ngayon ka, bida sa istorya, oy? Wa kay ilis lang. Tag-as na imong buhok. Tag-as mo na imong bungot. Mo ni murag pabilib ni ako bay. Pabilib? Murag irbitan niyo. Kuyo kay siyot. Pabilib ni ngago. Walay bilian ni kalimutan. Bay. Sakti lang una ako maglaroy-laroy bay. Ulit ako sa bahay bay. Stroll. Stroll lang ko na ako.
Basin pa di ay. Ikay nagpo na akong anak. Oh, bayalan. Oh, saan naman itong nakita ni Usalan? Oh, ups. Nakita ni mo? Kita na, pero di pa ko na siya muli. Gusto pa yung suri-suri. Pamasin nga makitaan o ikay nagmo niya si Di Athena. Mao ba? Kung mapundo ko na siya di sa bahay, magsige siya gunaon na ni Chong ng Athena. Mo na suri-suri lang siya. Di pa mo ko na siya buang. Muli ko na siya. Mao ba, Butong? Pero, huot kay akong dughan nagtanaw niya doy. Nga naman. Kasabot kong bayalan, murag di na niya kaya ang iyang kahimtang. Butong? O na, naibaw ka? Hmm? Mukalit lang to iyang luha taon. Mao ba di, Butong? Lagi taon, mga tanong ako, anong mihila ka? Tabagyon lang ko niya. Buslo tingali akong mga bata ba eh. Kay mukalit magtuo akong luha. Oh my God, OMC. Oh, mao na resulta sa sobrang gugma niya. Kana, sakto na pagkasulti ah. Mao na nga karon sa akong life, Butong sultian da kan, never nga magpadako sa akong gibati. Kinahanglan nga kung ako ang mokontrolar sa akong gibati, dili kay ang kong pagpati may mokontrolar na ako, no? Oh, sinday. Ang ano nalipong ka ganina, Nay? Galit lang. Nalipong ka ang nakakita nga nigakos kong bong? Athena, Nakabati ko, Nay. Iyang pabalikon ka tong honey sweet. Kaya wa ko mo dayon og trabaho. hawak ko'y mahimo. Pilit kong mudawat sa tanan, Athena. Nay, Si Bong. Hello? Tabang yung gandam si Amay. Magsugod na kami sa mong meeting. Okay. Bye. Bye. Biyaan taon na ka ha. Magsugod na sila silang meeting. Tabangan ako si Amay. unsay andamon? Ang ilang pagkaon. Mutabang ko, Nay. Di ko gusto nga may tabo papag-usab ang nahitabo sa ato mga kauban. Kinahanglan nga magmaigmat ka mo. Ayaw ka mo kabalaka. Basta luya lang nako. Basta luya lang ka mo. Sakto ang bahin nga inyong maangkon. Salamat, sir. Oh, kadiyot lang. Hello, Apple? Paingon dihan imong magi-order mo. Kana mga nindot, ha? Ayaw kong pagkauwawi sa kong mga bisita. No problem. Dili mo magmahay. Gusto kong malingaw ang ako mga kauban. Garantisado mo. Good. Few minutes, nara sila. Okay, bye. Boys, may mga matahom nga bulak nga inyong kapahimungtan karon. DC magamos. DC. DC. Ay, mutabang ka, Day Athena? Iyas ng amay. Ay, okay. Dali na mo. Tana. Yan ang unong ka-cheese nga gi-order na mo ni Apple. Baby, Amay. Ay, humba! Nga no? Hala. Ma'am Chuna. Athena. Nade mo? Oh, nga naman, humba. Niabot na ang unong ka-cheese nga bisita ni Serpo. Kinsa? Unom kabatanong babae para sa mga bisita. Mga babay? And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!